Sa akong mga minahal nga Clavernon, panahon na usab sa pagsaulog sa ato tinuig nga kapistahan og selebrasyon sa ika-109 nga kapistahan ni Senior San Pedro Claver. Atong pasalamatan ang atong patron ug ang labang makagagahom sa tanang grasya nga iyang gibubo sa atong bulahan ug malambuong lungsod. Apan sayod kita nga mas importante ang kinabuhi sa matag usa. Ang kahimsog ug kahilwasan sa tanang Clavernon ang prioridad sa lokal nga pangagamhanan. Sa pagkansilar sa Panaghiusa Festival, atong isentro ang atong selebrasyon sa pagampo ug sa pagpadayon nga maprotektahan ang atong katawhan ug nga COVID-free municipality dinhi sa atong rehiyon. Kanatong tanan, manghinaot ako sa inyong kooperasyon para atong makabot ang atong kadaugan batok COVID-19. Hinaot nga atong likayan ang pagtapok-tapok o pagdawat o mga bisita gikan sa nagkalain-laing lugar tungod kay sayod kita nga kung walay kooperasyon ang katawhan, tataw ang atong mga paningkamot. Atong himuon nga simple ang atong kapistahan ug layo sa problema. Atong ihatag sa atong lungsod ang iyang kalinaw ug ang iyang kaayo para karon ug sa umaabot. Daghang salamat, happy fiesta ug advance happy birthday kanatong tanan. Garbo ng Clavernon.